Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Biyaan taon na ka ha. Dugay mang nabalik si Franco. Magpalit sa kog wipes. Sige. Padayon lang, Miss Babes. Excuse. Ganun na dugay man ni siya? Ikaw may tunog sa kunggan, Franco. Sir. Uy, hala. Si JC, siya ka na. Ug iyang giliaban si Franco. Bukan ka sa imong naong, Franco. Ayaw, JC! Babes, Ayaw siya gilabte! Kalma lang, Ma'am Babes. Pulga na ng iya. usay ka. Usay ka? Ha? Tinudol ka. Tinudol ka, ha? Darling, JC! Kisa ba ng babayhana, ha? Kaila mo? Kaila ko ni. Kinsa iyang pangan? Siya si Babes. Oh, mo pa? Miss Babes? Pwede nga ikaw ang himuna kong ninang sa umabot namong anak ni JC? Unsa? Mabdos day ka? Apol, hilom ha. Ayaw patakang gawin. Pero darling... Kalit si Dara. Aray, darling! Ayaw ko kuruyan pa! Dahil dokol. Lain na sa tuniyang biktima. Ida, naghanap babae. Mabdos pa yun, paita. Ganun na sa kumantos JC ni mo. Ba't lang atong bayana? Paghanggaw siguro, videool man rin ako. Nya, nag-selfie ko numi. Mao ba? Nakagusto tingali to si mong dagway. Di man ko gwapo. Pero tutuki lang. Ay, nako. Darling, nga bang masukuan ka? Ha? Kikuyan ko ni mo palayo nila, nga naman. Di ko gusto makisulti kanina, ha? Dili. O saman, kisa mo tong babes? Imo tong uyap? Uyap, dili. Kaila na to na ako, kaila lang. Sure ka? Sure ko. Basi ibang nanam, lago trabaho, ha? Nga naman, usabay mo kalagutan. Kinsa may di maglagot, ha? Ha? Ako pa'y pagpicturo ni mo? Uban atong Franco? Ano di ay? Ganahan mo ko niya. Dokol. Aray, uy! Manukol. Mali angay ni mo. Sigara kay ka. Sige kayo silpi-silpi ato, ha? Bukol ka ini. Sir JC. Andy? Ikaw? Anong gidukol man mo na babae? Okay labot. Duklon ko ni. Huwag ko'y labot? Wabit ako'y labot, pero luoy mo ko niya. Oy, may panglabot ha, palabot. Tingalig. Tingali ko sa sir. Tingalig. Ikaw ang makapalit sa kong kalagot. Di mistil mo palit pa ka, sir. Andy? Ay, yung surang-surang ako ha, tingalig. Nagsipok na balik ko. Sipok imong o? Ako, sir. Kakilawon kong tao. Sa to? May atraso na ba ka na ako, sir? Imo ba yung kung gibanggaan, ha? Nagsakay ko sa motorsiklo na ko. Kaya namdom ka? Wati ka kalimti, sir. Huwag tingali mo na higayon na. Maglumba ta. Adto sa impyerno. Buang na. Sa'yo buang na. Sa'yo gusto ni mo. Magpatay ta? Yabag ka? Yabag ka, ikaw man, yabag. Gusto ka mo patay sa akong Charlene? Patyon ko na. Karon, bunuto na ko akong pistola. Kini! Sila ko. Ay, darling! O sa pagkain, nanugo ka nga! Pusilon ka! Pero, nakas ako layo! Ako ipapatay ni mo? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Gawa ni tawhan na.
Sibat na lang ko. Kaya niya paingon rin guard. Asa ba? Asa na ka? Sibat-sibat nga. Isog-isog pa. Darling, Ah. isog-isog pa ka no? Pero gani ha, never expect nga ipaura ko nimo. Ako ba ipapatay nimo? Hanggaw mo itong tumbo. Hanggaw. Kone dayon patog pusel, ako'y mamatay. Kay nagpasalipod ka na ko. Diskarte ko taon. Kay kung nahitabo pa to, babagan din ako. Ako'y maigo. Diskarte naman itong ako. Diskarte? Oo. Diskarte, gisukol na akong abilidad itong bayana. Kung Wait. tinunan na ibang mupusil siya ako. Pero, so, katong iya. Hata-hata rin itong iya. Mantoy armas ba? What? Numero 1 talawas, JC. Mao ba, Andy? Gihanan ko lang bunot. Dalian nakabiras yang uyab. Mo pa'y gipaon sa pahong. Mo'y gipaatubang na ko. Mao ba? Hagit pa nga pusilo na ko siya. Hilasa. Tanaw na ko, no? Ingon sa kapraningon ni Ginas JC. Miss Babes, ay isang palabi, oy, bida. Ha? Sa iyo palabi ba? Bago ko nag-uol ka, tuon kay nasayra ni mo. O nakita mo sa babae nga, kuyong ni JC yun niya. Mabdos pag yun. Nasayop ka, Franco. Naka-move on ako. Move on ha? Ka? Laki! Move on ka? Yes, Franco. Gilitok na ni mong move on ka, pero ilawang sa imong kasing-kasing. Sakit, diba? Okay na. Kaya rin ako. Kaya. Pero nilugmaw ang imong mga luha, miss. Bida. Naglagot lang ko, God. Di lalim mo masakitan, Miss Babes. Inuod na. Sabi mo, sa ko sa dapit ba? Sa kadaghas mga tao, nag-aapot mo. Nag-aapot nila din, di ba? Sungog sa panahon. Pero, tinipsing na kayo ng imong problema, Miss Babes eh. Andi, Unsay buti mo ipasabot. Tinipsing na kayo ng imo. Kumpara sa akong problema. di, saan may problema ni mo, Pat, ha? Nindot kay ihikog. Bida, Pat, ay anak. Bida. Pasag din ang problema. May problema ni mo. Pictus problema, noon saan ka? Tawanan mo ang iyong problema, matubang Freddy Aguilar. Franco. Sige, so na, ha? Kari ko sa restroom. Kadiyo ta kayo. Sige, sige. Padayon lang, Franco. Doon ako sa restroom. Oy, ako cellphone. Ay, si Chris. Hello, Chris. Franco, asan si Andy? Di ako yug na mo. Chris, unsa ba problema ninyong Andy, ha? Matun pa niya. Dako ang iyang problema. Unsa man di? Gusto na gali siya maghikop? Kung mahitabo na, no? Maghikog pod ko. Unsa? Unsa ang taon mo, eh? Dalian yung masurinding problema, eh. O gani ko mo naghikog nga. Ako lang usa. Oras na na Mikay. Ignusara na lang ko. Franco, tabangi ko. Ang ami si Andy. Dili ko gustong nga dunay daw tang may tabo kaniya. Dili. Si Andy gusto na pong mamatay ka, pero libo ko ba? Eh, gusto siya mamatay ka, pero siya ay naghato di hospital, di ba? Maglisod ko, ay. Maglisod ko sa pagtugani mo. Franco, kung problema si Andy, mas labaw na ko na problema. Chris, sulti ko, be. Saan mo ginitabo ninyo? Ha, tugaan ko. O sa inyo problema? Ha, Chris? Tugaan ko? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.